Hello mga kaigsuonan ko diha sa kahanginan. Ani ana sab kini ato ang manindot nga tulumanon mo ni ang first time na akong pagabuhaton ang pagsibya sa balaang pulong sa kahanginan. Hope nga ang tanan nga makapaminaw, makadungog niini, makabaton og tinuod nga kasiguruhan sa ilang kinabuhi. Busa pamalandunga ang pulong nga karon atong pagatun-an ug atong pamalandungan mga kaigsuonan ko. Pero sa dili pa ato sa kining itugyan sa Ginoo mga tagbalaang dihog sa tumbuhi nga Dios nga may maghatag og tinuod nga paglaom. Amahan namo nga langit nun. Kanimo namo isalig ang tanan nga diin among pagatun-an. Ang pulong nga naghatag og kinabuhi. Ang pulong nga naghatag og kasiguruhan. Ang pulong nga diin naghatag namo og lamdag sa among mga dalan. Tabangin kami o Diyos, labi na ang imong katauhan, kutob sa makadungog o makapaminaw ni ining mensahe nga imo karon nga ipadayag sa matag usa ka kinabuhi. Dalay kun ka o Diyos ning kinabuhi nga among nasugdan ug among napamalandungan, labi na sa mga pulong. Ihatag karon o Diyos ay imong balaang pulong, labi na ang imong balaang gahom, ang imong balaang espiritu nga manoy mo tabang kanamo sa pagpasabot kay ikaw ang tinuod nga teacher sa among kinabuhi. O Diyos, ako kining gibuhat dili sa akong kaugalingon kundi para sa imong katawhan nga makadungog o makabaton og tinuod nga pagtuo pagsalig diha kanimo nga pag-ampo pagsalig diha lang kanimo. Amen. Hello mga kaigsuonan ko diha sa tumbuhi nga Dios. Ako di ay si Pastor Ricky Salimbagat. Nahimutang karon akong simbahan nahimutang diri sa sitio at Barangay Adlaon United Methodist Church. But ang atong pagaminton-an karon mao kini pamalandungan nato nga pulong nga naguluhan tinuod nga paghinulsol. Kamo mga kaigsuonan nakabaton na ba mo nga naghinulsol mo sa inyong kinabuhi or naangko na ba ninyo ang true repentance sa matag usa ka kinabuhi nga mao kini ang sumbanan nga diin makatabang nato isip magtotoo ug magsibya. Lord, mo sa akong gihangyo ang tanan nga makadungog niini nga mensahe nga unta makahatag ninyo kini og pamalandong. Ang ato karong mga tema makuha kini sa Buhat chapter 17 verse 30 nga diin giingon, ang Dios nagsugo sa tanang nga tawo sa paghinulsol. Sa giingon, ang Dios nagsugo sa tanang mga tawo bisan diin sa paghinulsol. So mao ni ang tema o mao ni ang topic nga diin gikinahanglan nato ang true repentance nga giingon ang Dios nagsugo siya sa tanang tao sa paghinulsol. So kita tanan ikaw ako tanang kaigsuonan ko nakabati kita o nakabuhat man kita mga sala ibabaw nining kalibutana sa pulo ug sa rahuna gikinahanglan nato ang true repentance. Atong pamalandungan kanunay nga ang atong kinabuhi isa makakasala. Wala ta nasayod sa atong paglakaw nakasala kita. Wala kita nasayod sa atong nahuna o sa daay katong sala diha sa atong buhi nga Dios. Busa atong pamalandungan ang mensahe nga diin naghatag nato og kadasin. Manang atong basahon diha sa Buhat sa verse 30. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. So mo ni ang bingon diha sa Buhat chapter 17 verse 30. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. So ginganlan ta sa Ginoo mga ignorante. Nganawan daghan kayo tag mga gitutuhuan, daghan kayo tag mga gisubay-subay, daghan kayo tag mga gisunod nga mapagtulunan. Pero ang gipangayo sa Ginoo ang pagtuog pagsalig lamang diha kaniya. Mga kaigsuonan ko, pamalandunga og taman kung kita ba makasala. Kung kita ba nakasala sa buhat ug sa pulo ug sa ahuna, kay mo kanay nakapahugaw diha sa sulod sa atong kasing-kasing. Diha sa Roma chapter 2 verse 3 to 4, ang pagkamaluluyon sa Ginoo nagaagda kanato sa paghinulsol. Sa giingon, ang pagkamaluluyon sa Dios nagaagda kanato sa paghinulsol. Mabasa nato diha sa Roma chapter 2 verse 3 to 4. O sa giingon, ang pagkamaluluyon di ay sa Ginoo, ang iyahang pagpailo, pasinsa, tanan nga iyang gipaubos diri kanato, nag-agda nato para maghinulsol ta.
Manang gitangaan tag panahon mga kaigsuonan ko para moabot ang panahon makauban nato siya. Gitagaan ta niya panahon sa paghinulsol. Gitagaan ta niya panahon sa pagpamalandong kung kita ba adunay mga butang o doon na ba kitay napasakitan nga mga katawhan o doon na ba kitay nabuhat nga mga sayop sa isin natong katawo. Manang makaigsuonan ko, ayaw siki ang panahon nga niak pa karon sa kasakalibutan. Ayaw nag-ingon nga inig adto na ka didto, mag-ingon na ka parihang sa usa ka dato ug si Lazaro nga nangandoy siya, Ginoo palihog tuslob siyang kamot ug ipadapat sa kundila. Ug sa pa iyang giingon, palihog og sugo ni Lazaro kay tapay akong mga igsuon. Ayaw paabota ka na mga kaigsuonan ko nga moabot na nimo nga time. Kung dili karon pa lang daan pamalandunga, kung ang imo bang kasing-kasing og imong binuhatan naalain ba sa presensya sa Ginoo? Naalain ba nga di natong binuhatan angay ba sa gingharian sa Dios? Huna-hunaa nga ang gingharian o ang langit alang laman sa mga putli o kasing-kasing. Mo nang ingon siya, pagbalaan ka mo kay ako balaan. Meaning sa atong kinabuhi dili ang mga santos, kung dili kita ang gitawag nga santos. Nga naman ingon ang Ginoo, pagbalaan ka mo kay ako balaan. Meaning kita ang gihimo niyang santos. Dili ang atong gituhuan nga mga santos, kung dili kita ang gihimo nga santos. Nga naman, o sabay in English sa balaan, di ba santos? Ang santos nga gihisgutan sa pulong karon nga pagkabalaan kamo kay ako balaan. Okay? Ug diha sa chapter 3 nag-ingon, nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios? Kung gisaway nimo ang buhat sa uban, apan mausab di ay ang imong gibuhat. Sumo na gitawag, giingon, gipasidaan nato. Nagtuo ba da ay kita nga makalingkawas kita sa silot sa Dios? Kagisaway nato ang uban pero mao pud atong ginibunuhatan. Muna igsuon ko, pamalandungi ang atong pagkakristohanon, huna-una dili assurance nga naa kasulod sa imuhang kauban nga kasimbahanan, dili assurance nga naa karon sulod sa imuhang kauban nga nagsimba mo, kun dili ang assurance nga diin do na kay relasyon nindot sa Ginoo ug do na kay nindot gibuhat para sa Ginoo ug limpyo ang mong kasing-kasing sa puluhaton sa Ginoo. Nasabtan ba mga igsunan? Ano man, ang mensahe o ang pulong nagpahinomdom karong kabuntagon. Nga diin nagtuo ba day kita nga makalingkawas ta sa silot sa Ginoo pero mausab atong gibuhat sa uban. Be careful mga kaigsuonan ko. Kay kana nga pulong usa ka nako nga lipat-lipat sa itong pagkinabuhi. Nga naman, there's a lot of Christians nga naghukom sa uban. Nagsaway sa uban. Pero ang ila pa din kasing-kasing, ang ato pa din kasing-kasing ng pinuhatan, usa po dahi ka sa lawayon. That's why, ayaw o paabota ang panahon nga ang Ginoo mapulaan nato. Careful mga kaigsuonan ko, kay ang pulong sa Ginoo nagpasidaan diri kanato. Og sa 4 yang giingon, og giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon, og pagkamaynantuson og pagkamapailobon? Wala ka ba magsayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron sa paghinulsol? So, mga kaigsuonan kanang kaingon kanganong dugay ko gikuha sa Ginoo gaantos ko sakit, dunay time diha nga papamalandungon ka sa Ginoo nga maghinulsol ta sa mga sayop nato nga binuhatan, maghinulsol ta sa mga sayop nga atong nabuhat, maghinulsol ta makapanghayo patag pasaylo sa mga kaigsuonan nato nga sultihan nato dili maayo. Ano man, sometimes habi kay ang Ginoo maluluyon, managing ato abusahan. Ang Ginoo mainantuson og mapailobon. Diba? Una, maluluyon. Ikaduha, pagka mainantuson. Ikatulo, pagka mapailobon. Ato ba nang giabusuhan? Pamalandungan nato igsuon ang pulong. Nga diin ang gibuhat nga ingon ana nga sitwasyon sa Ginoo, mao kana ang buhat nga kita mahauban unya diha sa iyang presensya. Makauban nato unya ang Ginoo. Munang igsuon ko, ayaw paabota nga masayang ang imong kinabuhi o ang atong kinabuhi. Ano naman? Muna'y akong ginaingon nga ang mensahe, ang pulong, sometimes naana sa itong silingan. Naana sa itong balay. Diba? Doon na tayo Bible.
sa atong panimalay. Doon na tayo Bible sa atong mga cellphone. Doon na tayo Bible sa kadunay natong hinadala. Pero wala tayo time sa pagpuki o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Managingon daghang nagtuo Ginoo, pero unsay binuhatan? Wala gani nakapamalandong sa Ginoo. Nagtuo lang, walay buhat. Unsay giingon? Ang buhat, ang pagtuo nga walay buhat, patay. Muna kung atong pamalandungan igsuon, ayaw paabota nga ang buha atong pagtuo mahimo rang patay. Di ba? Ayaw paabota. Ya, managingon ang pagkadili mahinulsulon sa kasing-kasing negatigom o kapungot sa Dios. Suta mo na igsuon. Kung dili ta mahinulsulon di ay nagkatigom kita kapungot sa Dios. Una, ato ning mabasa diha sa Roma chapter 2 verse 5 to 6. Una, apan kay gahi kag ulo busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw sa paghukom sa Dios. Sa gingon, apan kay gahi tag ulo gihimo nato ang silot nga labi pang dako unya sa adlaw sa paghukom sa Dios. Sa igsuon, ayaw paabota. Mintras napakay kinabuhi, kung siyon gani kadiha, moagay pa kadiha, napakay tsansya, napatay dako nga time para sa paghinulsol, napatay time sa pagduol sa Ginoo. Ayaw paabota igsuon. Nga sa maabot nga panahon, ning atong pagsimba, natong pag-alagad, natong pagsulod og simbahan, useless lang gihapon. Managiingon, daghang ni sulod pod og simba nga mga yawa. Nga naman, ang kasing-kasing layo. Sometimes gani ang pastor kung magwali ang pare ba or si kinsa nga nagwali nagminsay sa pulong sa Ginoo, ang imong gi-entertain ang balita sa imong tapat. Kung dili ang imong gi-entertain ang chat sa imong unsa ba diha, uya ba diha, unsa pa diha nga ni chat diha nimo, mo imong gi-entertain. Kung ang gikinahanglan nga once nga nata sa balay sa Ginoo, sa balay nga diin nagatigom kita sa pagdaig pagpasalamat, ang atong i-entertain, atong i-focus, mao na ang mensahe sa Ginoo kay mao na time nga para niya ayaw nagkawata ang oras nga diin para sa Ginoo. Did you get my point? Nasabtan ba ko ninyo? Nakuha ba ninyo? Mao na atong pamalandungan igsoon. Nga sa pagkarong panahon na daghan kayong mga butang nga angay natong i-consider. Nga naman, while nagwali, ang atong entertain lain. Munang kita atong pamalandungan. Munang giingon din sa verse sa 6, kay hukman sa Dios ang tao sumala sa iyang binuhatan. Mo ni siya akong giingon. Hukman ang tao sumala sa iyang binuhatan. Unya, kung dili ta mo turn over sa Ginoo, mobalik sa Ginoo, o sa may mahitabo nato, moabot sa panahon nga ang atong binuhatan, maura nay mo patay ka nato o musugba diha sa kalayo nga walay katapusan. Igsoon ko. Naapa ba mo diha? Ganahan pa ba mo makadungog sa mensahe sa Ginoo? Ganahan pa ba mo nga mamalandong? Mo nang igsuon, ayaw pabuta nga musayang lang ang atong mga adlaw sa pagpamalandong sa Ginoo. God is good all the time, and all the time God is good biya. Pero hinumdumi nga ang gitawag nato God is good, maunanay mo hukom nato sa umaabot nga panahon. Di na niya kamingon, God is good all the time, and all the time God is good. Managyong gingon nimo, God is good but all the times. Nga naman, naanaman ta unya sa kalaglagan. Karon, kanus aman kita matawag nga tinuod nga naghinulsol. Mga kaisunan, kanus ata matawag nga tinuod nga hinulsol ato ning hinumduman. 5 kalakang sa paghinulsol. Una, pag-angkon sa kalapasan. Be careful. Nga naman, daghang mga tawo nga lisod kaayo ang pag-angkon sa sayop nga binuhatan. Hunahunaa diha sa Salmo chapter 51 verse 1 to 4, kini ang gihangyo sa Dios. Kini ang gihangyo ni David sa Dios aron ang iyang mga katawhan mapagsiuli kaniya. So mo ni gipadayag, di ba? Mo ni ang gihangyo diha sa Jeremiah chapter 3 verse 13 to 14.
Di ba ang ampo ni David niya sa Salmo chapter 51 verse 1 to 4? Ang iyang ampo, kinuotang tanga o kuhaa ang akong mga kalapasan ang nakababag sa akong kasing-kasing. Ya ang ampo po ni Jeremiah chapter 3 verse 13 to 14, kini ang gihangyo sa Dios aron ang iyang mga katawhan mapagsiuli kaniya. Usahon nato sa paghinulsol kung tabunan, unsaon nato paghinulsol kung tabunan nato ang atong kalapasan. Babasa nato sa Panultihon chapter 28:13. So, muna gift tawag din ha. For example, unsaon nato paghinulsol kung ato rong tabunan ang mga sayop nga atong nabuhat. Di ba? Tinuod ba ta naghinulsol diha? No, wala. Muna atong tan-awon, atong pamalandungan. O ang kinawha nga puntos, ang pagkaguol sa itong mga kalapasan. Muna siya, ang pagkaguol. Anong kinahanglan ng mga atong kagulan kanang pagka atong nabuhat masala? Naman, ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagbati sa Dios nung kasubo. Mabasa nato sa ikaduhang Korinto chapter 7 verse 9 to 10. Muna akong giingon nga atong paghinulsol nga nibati ta sa Dios nung kasubo. Nga naguol ka, Lord, sayop kayo nabuhat, Lord, sakit kaayo ni. Tabangi ko nga mawala ni nako. Tabangi ko nga kining butanga dili makabungkag sa kong pagtuo. Mo na ginhaigsuon, tabangan nato atong kaagalingon nga dili mabungkag sa ingon lang anak kasayon. O ikatulo, pag-usab sa huna-huna. Nga naman, kung tinuod natang Kristohanon, kinahanglan ang atong una-una nga kaniadto magsige taglaraw og daotan, magsige tagkabalaka, napunuta sa mga huna-huna nga demonyo, huna-huna nga dili maayo, muna atong usbon nga mga huna-huna. Ngaman, diha sa unang Pedro chapter 4 verse 3, ang pinaka kasing-kasing sa paghinulsol mao ang pag-usab sa huna-huna ngadto sa pagbuot sa Dios. Muna, pag-usab sa huna-huna ngadto sa pagbuot sa Dios. Muna atong iampo igsuon. Atong pangayoon na sa Ginoo ayaw siya nga ang panahon. Dili pa ulahi. God is good. God, He is still nga mo hatag natog higayon. Manang diha sa ikaduhang Kronikas chapter 7 verse 14, kinahanglan kitang magpaubos, magampo, mangita sa Dios og motalikod sa daotang dalan. Mao ni diha, kinahanglan kitang magpaubos, magampo ug mangita sa Dios og motalikod sa daotang dalan. Sa daotan natong binuhatan, sa daotan natong nasugdan. Ano naman, mao na pinaka-importante nga angay natong buhaton, nga angay natong batunan. Mao na siya ang pulong naghatag nato og kabag-uhan. Mao na ang pinakamaayo nga pag-usob sa huna-huna. Sa Ezekiel chapter 18 verse 31 to 32, mao na siya pinaagis sa pagbag-o sa kasing-kasing. Pag-usab sa kaugalingon, pinaagis sa pagbag-o sa huna-huna. Mao na siya pinaagis sa pagbag-o sa huna. Mabasa sa Roma chapter 12 verse 2. Pag-usab sa kaugalingon, pinagis pagbag-o sa nauna. Mauna, pagbag-o sa nauna into God presence. God nga diin mo provide. Ang Ginoo mo natong gikinahanglan. Kaduha, pagbago sa kinabuhi, mo ni gikinahanglan nato. Bag-ohon nato atong mga binuhatan atong kinabuhi. Diha sa Ezekiel chapter 18 to verse 21 to 22. Pagtalikod gikan sa pagbuhat og sala og magbuhat sa matarong. Sama nini, pagtalikod sa buhat sa mga sala og motalikod. Pagtalikod gikan sa pagbuhat og sala og magbuhat sa matarong. God nag-ingon, pagtalikod sa pagbuhat og sala, dayong og magbuhat sa matarong. Ikinahanglan magbuhat tag matarong pinaagi sa presensya sa Ginoo. Diha sa Lucas chapter 15:17 to 21, sama sa anak nga nawala katong usa ka prodigal son, mao to usa ka example nga sa dihang iyang gikapangita ang kinabang kalipay nga makatagbaw niya, tanan iyang gibuhat. Unsa pa iyang gibuhat, tanan iyang gipangayo ang kabtangan tungod kis kadato siyang amahan, iyang gipangayo ang katunga.
aron maglipay siya, magwalda siya. So ang iyang gibuhat, gasto dito, gasto bay, inom sa baro sa panay iyang giinom, hantod nga nahurot ang kabtangan ni iyahang gitapigan. Ano man? Usahay kini nga kwarta, kini ngon ani nga atong gigunitan, mao nay makaingon nato nga makasatisfy nato. Nagdaot, nagtuot nga kini ang makahatag natong katagbawan kalipay. But that is very wrong nga mindset. Mao nang kinahanglan natong bag-ohon nato atong pag kinabuhi. Nga naman, mo ni dapat natong bag-ohon. Kay kini usahay mao ni naghatag og pagkademonyo sa katao. Pagkademonyo sa mga tao. Nga naman, kung napuno ang atong hunahuna niini, makabuhat kita og mga dautan. Ya usapod ni nga puan buhat nga diwa na kitay panahon sa pagduol sa Ginoo. Kay nga atong una tuwa na sa trabaho unsa na paasa na po ko mangita nga makatrabaho makakwarta. But be careful kay kini siya usa ka gamhanan nga mo control sa atong kinabuhi. Mo control sa atong pagpakasala diri sa kalibutan. Para ang atong sala dili mapapas. Kung imong basahon sa taga Korinto sa unang Korinto 6 to 9 to 11, di ba? Muna giingon sa dihang wala pa sa nasangyawa ni Pablo, sa dihang wala pa sila na convert ni Pablo into a Christians nga pagkinabuhi, unsay nitabo nila? Kaniadto ingon siya, mga dili matarong, mga makihilawason, di ba? Una dili matarong, ikaduha makihilawason, ikatulo magtigsimba og Dios, ikaapat mananapaw, ikalima bayot, ikaunom kawatan, ikapito dalo, den palahubog, tigpasipala, tulisan. Mauna ang pulong nga atong ipamalandong karon. Nga naman, dili matarong, makihilawason, tigsimbag Dios, diyong mananapaw, bayot, kawatan, dalo, palahubog, tigpasipala, tulisan. Mao ni ang makinabuhi kaniadto sa mga taga Korinto. Pero until now, napaghapoy nagbuhat niini. Muna ang atong pamalandungan, palahubog bata, kawatan bata, bayot bata diha. Mao ni ang mga butang nga gikasilagan og taman sa Ginoo. Careful. Mga Kristohanon, tan-aw nato tong binuhatan kung naalayan pa ba na sa Ginoo. Kay kung dili na, ay nalang pagtuo o Ginoo. Nga naman ang kinabuhi nga langit nun para sa balaan nga potli o kasing-kasing. Manang kung ganahan ta nga magpabilin sa matarong nga pagkinabuhi, magpabilin ta sa presensya sa Ginoo. Magpabilin ta sa iyahang tiilan. God still nga mo pa saylo ng ta nato. Pero ayaw pa abot ang panahon nga mobalik siya aron paghukom nato. Diba? Munay kaniadto tulisan, palahubog, timataro, makilawason, tigsimbag may, mananapa, bayot, kawatan, dalo, palahubong sa padya. Pero karon, ingon siya, kamog hinluan na, kamog gibalaan na, o kamog gimatarong na. Munay gi pasidaan ni Pablo nga gian pinaagi sa pagduol nato ni Ginoong Kristo, pinaagi sa atong pagginulsol, pagbag-o sa atong kinabuhi. Karon, kamog hinluan na, kamog gibalaan na, kamog gimatarong na. Amen. That's manay pulong sa Ginoo naghatag nato kadasik. Kaya kaniadto kawatan kay ta palahubog demonyo mga binuwatan, but that tuwod sa grasya sa Ginoo gihinluan na ta, gibalaan o gimatarong na. Kisa nagbalaan ang Ginoo, kisa gimatarong ang Ginoo, kisa gihinlo ang Ginoo. Munang kung naa kay sa yobs to binuhatan, turn back to God. Pahalik sa Ginoo, ayaw pagduha-duha, ayaw sayanga ang panahon nga useless lang. Ano man? Listen. Munay giingon sa ikaduhang Korinto chapter 7 verse 1. Sanglit nakabato naman kita niining maong saad. Mga hinigugma, hiluan ta nga atong kaugalingon sa tanang kahugaw, sa lawas ug sa espiritu, ug hingpiton ta atong kabalaan diha sa atong pagka-hadlok sa Ginoo. Sa giingon giawhag, sanglit nakabato naman kita, giawhag kita sa hinlo sa atong kaugalingon o atong hingpito ng atong pagkabalaan. Munay gihangyo sa Ginoo.
Arita sa kailamang punto, pagbuhat sa hingpit nga kabuton sa Dios. Sumo ni siya, pagbuhat sa hingpit nga kabuton sa Dios. Sa ikalima na, kini ang giingon sa Mateo chapter 3 verse 7 to 8, kini ang pagbuhat sa mga butang nga nahiangay sa paghinulsol og dili kay nagpakarong ingnon lamang. Usa, kini ang pagbuhat sa mga butang nga mahiangay sa paghinulsol og dili kay magpakarong ingnon lamang. Unsay giingon? Kini ang mga buhat. Sa to pa ang pagbuhat sa hingpit kapag mo to ang pagsunod kabuton sa Dios. Munay hingpit nga nagtuo nagsunod sa Ginoo o kapag hinulsol. Ano man og dili ka na nagpakarong ingnon lang. Una-una asama sa pareha ba ni Juan, ni Sakeo. O sa katawo nga andam sa pagbuhat og matarong. Ano man, sa dihang na encounter niya ang tinuod nga Hesus sa iyang kinabuhi. Ingon siya, akong ibaligya o akong ipanghatag ang mga halin sa ako ang nalimbungan o ako pas lang dublihan. God is really good sa kinabuhi ni Sakeo. Sa dihang naigo siya sa presensya sa Ginoo, niabot dayon ang kahingawa. Ug ang iyang nabati nga kukumpletuhan, mao to ang presensya sa Ginoo nga ni abot sa kinabuhing Sakeo. Did you remember that story? Nakahinomdom pa ba mo ni anang story ha? Mo ni ato pamalandungan. Diba? Sama sa tao nga naglangsang kang Kristo sa krus. Diba? Kung itong masahon to sa buhat chapter 36-38, sama sa katao nga nagbuhat naglangsang sa krus. Diba? Siya nakapangayog pa sa hilo dito. Nakahinomdom siya nga. O mag-iibisala ng tawhana. Anong gisilutan man. Manang, sa katapusan mga kaigsuonan ko, kung makabaton ta sa tinuod nga paghinulsol, makabaton ta sa tinuod nga kagawasan, maangko nita mauna diha ang mupuli ang panahon sa kahayahay, muabot kung kita tanan maghinulsol ug mobalik sa Dios. Buhat chapter 3 verse 19. Ang panahon sa kahayahay moabot kung kitang tanan maghinulsol ug mobalik sa Dios. God is really good. Moabot ra gyud ang kahayahay sa atong kanabuhi. Ang kalinaw sa hunahuna, ang malipayon nga pamilya, ang malipayon o kadaghayan nga panalangin maangkon gikan sa presensya sa Ginoo kung mobalik kita og maghinulsol ug mobalik sa Ginoo. Mo na yang saad. Nang kaigsuonan, ang pulong karon nga akong gipadungog kaninyo, dili lang to para nako, kundi para natong tanan. Sa paman, ayaw nagpaabot ang panahon nga ikaw ug ako magmahay. Kung dili karon pa lang daan, balik na sa Ginoo. Kay ang Ginoo gahulat og malipay siya nga mobalik diha kanimo. Ihag pa kaniya, anak, welcome back. Na anak ka sa maayong kamot. Munang God is really good sa atong kinabuhi. Padayon, mga kaigsuonan ko, sa tanang makadungog niini nga pulong, please subscribe sa YouTube channel. Unta inyo kami nga pagasuportahan nga diin kini nga pulong mapadayag pa sa atong mga kaigsuonan para ang tanan nga kaigsuonan nato nga nagkinahanglan sa tinuod nga gugma sa atong buhi nga Dios makabaton sila niini nga presensya. Magampo kita tuy dungo atong mga ulo. Kanimo o Dios, daghan kayo salamat sa mensahe. O daghan kayo salamat sa mga katawhan nga diin makadungog niini nga pulong. Unta Lord God, dili kinilabay kawang kung dili panalangin kanimo. Kaya sa labi na sa mga katawhan nga nagkinahanglan niya ini. Ako kinisalig diha kanimo kinasayod ako Dios nga gamhanan ka. Tanan nga dunay mga balatian, imo silang pag-ayuhon. Tanan nga problema sa ilahang pinansal, imong i-provide Lord God. Og tanan nga diin nagtrabaho Lord God, imo silang ubanan o panalanginan kanunay. Unsa may ilang gipamuhi, tanan-tanan Lord nga kahayupan, business o tanan nga source sa ilahang mapanalangin Lord God. I declare in Jesus name sa nakadungog nining tanan, imo silang pagapanalanginan o pagabubuan sa grasya ayon sa imong kabubuton. Dalaygon kaning taknaan ning kabuntagon in Jesus name. Amen. Once again, sa mga kaigsuonan ko nga naminaw karon, good morning. O daghan kay salamat sa pagpaminaw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe
o pindutin na po ang notification bell para updated kayo sa bago natong video.